Mapay Tacloban. Welcome to K-Box TV. And now we are here at our awaited portion, the Question Impossible! Hey, Mr. Delivery. Ba't masyan? Sige. Hindi ako mabasa. Para di ka maka... Kung may tawag ng tanghalan, hino man tumawag ay Ano tiyo? Kunan ulit Waray ni sayo, waray ni correct. Iti ko ano lang dahil, nasunod dahil. Pautro la. Urong grammar May yan. tawag ng tanghalan, hino man tumawag ay Rap-rap. Device. Rap-rap ang tumawag ak. Anong ginano pagtawag niya eh mo? Text lang. Nasing tawag, text. Okay, sige. Waray man ini sa'yo. Okay la. Ay ka mo kadlok. Okay ka na. Okay na. Sige. Yan daw. Ano na daw ulit tiningan luwat. Iti ni panpakwan gila ni. Kaya kanina, kung man ka mo, maupay niyo katukar, bagat naniniguro ka mo yan, bagat... Magpa-relax ba? Magpa-relax. Di parang, at ano pag siya rin kung pahaw-haw. Babae nagsurat ini. Natawa na nga daan eh. Boss. Sige. Timing, oh. Hain mo gusto ko no mag-salvage. Kabagwakan ko no rasyudad. Salvage. Salvage. Ngayon, pili. Akuan. Nature ka, kun lover, or pavement. Akuan na. Kabagwakan. Kaya kabagwakan. Outdoor. Kaya kabagwakan. Rap. Para kuan. Damot dahon. Ha? Presko pa. Presko. Kaya kung waray tissue, Makuri. dahon. Mga problema. Ada syudad mo kung pagbiling. Kung nauran. Naura. Okay. Mupay man ito kawan. Mark, ikukul ba ka na, no? Ayos na ito nga pakiana, no? Bakit? May lugar mahilig mag-salvage. Kung gin kakaon mo na itmamon ni Manasayong, dapat at tapos umabot ang tahong ni Carla. Ano timimon? Ito nalakot. Di ba? Nakaon ka na. Oh. Nakaon ka na mamon ni Manasayong. Manasayong. Tapos umabot hitahong ni Carla. Hay. Depende laliwat. Hindi na kumabaton para yan. Sige, ikaw. Ano? Ikaw. Ano tihimon? O, ang timimon. Kakaunon na lagi sayang. Ah. Pagkaon manana. Para isalin. Kauman kan Manasayong, kan Carla. Oo. Kaon lagi sayang. Pwede. Pero Sayang. pwede ito si Marin. Kaya kung mas kursunada niya yung Manasayong, ito ni okay la. Oo. Siya la. Depende kung okay gyap. Grasya Ano naman sa- kuno nga mo gyap kuno. Oo. O, pagkaon ito. Sayang. Damot nagugutom. Oo, balit. Mo na. Sayang. Tama. Daniel ay tutsugad nga nagduduha or makapili ka or tuwan na lang. Pwede. Ito yung pagkaon. Mopay na baton. May na ni confidence. Tapos kon pa with conviction.
Next! Lawas. Atak lawas. Masyado. O, di ko na ito. Makuri ito. Sign language na ito mga kensindi. Oh, grabe din eh. Short but precise. Direct to the point. Kung pananglitan, mag-ano ka man? Very deep. Very deep nga question. Very deep. Maling ko Kasi na. ka- Alaro man ginugutan ni Tonyo ang Kung pananglitan, mag-ano ka man? Malingkod to si Colonel at mabat ng sulap. Amo na ito din final answer. Ano ba ito? Malingkod na lang. Malingkod. Pa Colonel. Pasa. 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 Pare, kipasa na mo. Kinanglan mo kayo pipasa na yung baton. Anpak yan. Ano na. Amin na ginaabangan. Oo. Kung tinuod ka nga metal, ano't pinaka matig ka haim? Ngipon. Hindi ko tigakamtan. Kay Renit na yan. Itakon bass. Gitara. Hay mo. Alawas. Wala, waso. Bahay mo. Kuan. Part of your Takon ulo na lang kay tiga. oo, matiga. Kay pag pinaminsa. Ano po nga ulo. Makuri mo pininsaron. Agdang. Ano na lang ulo, no? Agtang. Agdang, para klaro. Para klaro. Aris yun. Mga metal ka mo. Ibagod lang ka nagunaw na Mr. Kuan. Timiroy.